Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Biyernes karon pizza 2 ni buwan sa Agosto ning tuiga 2024. Sangan sa to station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonay B ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, creek drainage o dredging himuon sa tubod og Tipanoy. Semo mogiya sa mga barangay sa pagpatuman sa Solid Waste Management Plan. Gatusan ka aplikante midagsa sa Job Fair 2024. Sa kauluhan, biyahe ni Presidente Bongbong Marcos sa sunod nga tuig na minusan, human gipaubsan ang travel budget sa Office of the President sa 2025. Armed Forces of the Philippines walay na monitor nga barko sa China samtang nga gipahigayon ang Philippine-US Maritime Cooperative Activity sa West Philippine Sea. Plunder case nga gipasaka ni Trillanes batok kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte o Senador Bongo gipabalik sa DOJ. Importasyon sa bugas medyo miubos luyo sa implementasyon sa Executive Order 62. Sa gawas sa nasod, US journalist gisintensyahan sa korte sa Russia og 16 ka tuig nga pagkabilanggo. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Regional International Religious Freedom Asia Summit gihimo sa Japan, gitambungan sa kapin 150 ka mga katawhan. Ini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, una sa balita dinhi sa Iligan, gigahinan sa lokal nga kagamhanan pinagi sa City Engineer's Office og 8.9 milyones pesos ang paghimo sa riprap sa Bulog Creek 1 sa barangay Tubod ning dakbayan sa Iligan. Kubkubon usab aron nga mapalawman ang tampi sa sapa gikan sa Don Pedro Sildran Avenue padulong sa Bulog Creek Outlet. Humanon kini sulod sa 86 ka kalendar days. 3 ka milyones pesos usab ang gigahin sa pagsiminto sa dalan nga adunay side drainage o kanal sa Bernales sa Lapco Village sa barangay Tipanoy nga humanon sulod sa 75 ka kalendar days. Makatabang kini nga malikayan ang pagbaha sa kadalanan ilabi na sa panahon sa ting-ulan. Gilauman sa City Environment Management Office, simo nga gamiton sa 24 ka mga barangay ang ilaang 40% share garbage fee collection alang sa information, education and communication nga magtudlo sa mga residente sa paghipo sa basura, pag-hire og dugang segregators sa ilang barangay materials recovery facility kon BMRF og pagtuman sa taksa-taksa nila ka Solid Waste Management Plan. Ang simo research sa planning IEC Monitoring Enforcement Division amitabang kaniadto sa mga barangay sa paghimo og SWMP aron na makakuha ang barangay og bahin sa garbage fee. Mugiya usab ang simo ngadto kanila sa pagpatuman sa SWMP aron padayon sila nga makadawat og bahin. Sumala pa sa simo, mando ni Mayor Freddy Sao nga hatagan og kapasidad ng mga barangay nga modumala sa ilang BMRF og muhipo sa ilang basura. Unang higayon nga nakadawat og bahin sa garbage fee ang mga barangay sa Iligan sukad namugna ang City Environment Code niadtong 2011. Nanimpalad ang 563 ka mga aplikante sa Job Fair 2024 nga gipahigayon sa Public Employment Service Office PESO o Gaisano City Mall Iligan ning Baguhay lamang.
Pito ang nadawat dayon sa trabaho, 24 ka kompanya ang adunay bakanting posisyon. Aduna usab one-stop shop sa Job Fair 2024 aron na dali ra makuha sa mga aplikante ang mga dokumento gikan sa Department of Labor and Employment, DOLE, Overseas Workers sa Welfare Administration, OWA, DTI, Social Security System, Pag-ibig, PhilHealth o Department of Migrant Workers nga kinahanglan sa ilang pag-apply. Sumala pa ni Christy Perfecto, ang Lanao del Norte Provincial Head sa DOLE, kinahanglan nga mopahigayon ang peso og mga job fair aron adunay ekonomikanhong aktibidad ang syudad. Kung ang usa ka syudad magkandak og job fair, naagayoy panglantaw sa kaugmaon sa iyang syudad. Atol sa job fair, gipasidunggan o gihatagan og 20 mil pesos cash assistance si Janet Balaundag nga usa ka private tutor sa Qatar kaniadto apan miuli sa Pilipinas tungod sa pandemic. Gatudlo karon sa Hinaplanon National High School si Undag tungod sa Pinas Ikaw ang Ma'am at Sir nga programa sa OWA. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitanan ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Gipaubsan sa 8% ang budget for travel ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. alang sa mosunod nga tuig. Sumala pa kang Budget Secretary Amina Pangandaman, ana sa 1.54 bilyones pesos ang travel expenses sa Office of the President alang sa 2025. Mas ubos kini kung inkumpara ni atong nakalabayng tuig nga ana sa 1.148 bilyones pesos nga alokasyon sa 2024 nga General Appropriations Act. Mikunhod og 98 milyones pesos ang travel expenses ni Presidente Marcos alang sa 2025. Gisulti ni Pangandaman nga ang hinungdan sa pag-ubos sa travel expenses ni Presidente Marcos kini gumikan sa nakuhaan ang iyaang biyahe sa domestic o bisan sa internasyonal. Kung mahinumduman, nahimong kontrobersyal ang pagbiyahe ni Presidente Marcos abroad tungod sa dakong pondo ang gigahin alang sa iyang biyahe. Depensa sa palasyo sa nahimong biyahe sa Presidente tungod kay kinahanglan nga ibaligya ang nasod sa mga foreign investors og mamuhunan sa Pilipinas aron makabot ang target nga mamahimong investment destination ang nasod. Gipaniguro usab ni Pangandaman nga dili makaapekto sa economic goal sa Pilipinas ang gipakunhurang biyahe sa Presidente. Gihatagan og katinawan sa kalihim nga kinahanglan paghapong mobiyahe abroad aron i-follow up ang mga napirmahang kasabutan og memorandum of understanding sa mga banyagang kompanya nga adunay planong magbuo og negosyo dinhi sa nasod. Walay na monitor ang presensya sa barko sa China Coast Guard sa gipahigayong Philippine-US Maritime Cooperation Activity sa West Philippine Sea niadtong Hulyo 31 ning tuiga. Sumala pa kang Armed Forces of the Philippines Public Affairs Office Chief Colonel Cerces Trinidad, wala sila nasigpatan nga mga barko sa China partikular sa exercise area, partikular sa visual o radar monitoring. Gisulti ni Trinidad nga nahuman ang Maritime Cooperative Activity banda alas 6 sa gabi sa Pitsa 31 sa Hulyo ning tuiga. Gipahigayon ang ehersisyo sulod sa Exclusive Economic Zone sa Pilipinas. Nakafocus ang joint military exercise sa pagpakusog sa komunikasyon o operational coordination sa duha ka armadong kusog sa Pilipinas ug Amerika. Lakip sa mga gipahigayong aktibidad mao ang communication sa check, division tactics o cross-deck exercises, samtang sa bahin usab ni Philippine Navy spokesperson for West Philippine Sea Rear Admiral Roy Vincent Trinidad. Gisulti niining mahimong regular na nga aktibidad ang Maritime Cooperative Activity kauban ang ilahang mga counterpart gikan sa lain-laing nasod sama sa Amerika. Gipadayag usab ni Trinidad nga walay na monitor nga barko gikan sa Chinese People's Liberation Army Navy
Chinese Coast Guard o Maritime Militia Army sa bisinidad. Dili usab masulti ni Trinidad kon nganong walay nag-aliro nga barko sa China dili susama ni ato nakalabayng joint military exercise nga nakitang nagsunod-sunod ang China Coast Guard. Gipabalik sa Department of Justice sa ilang opisina ang 6.6 bilyones pesos nga plunder case nga gipasakan ni kanhi Senador Antonio Trillanes IV batok ngadto nila ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ug Senador Bongo nga giturn over sa Office of the Ombudsman. Pagpatinaw pa ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, wala na coordinate sa iyang opisina sa Prosecutor General ang nasong kaso nga gilayong nagdesisyon nga ipadala kini sa ombudsman nga dili moagi sa iyang opisina. Batok nini nagpadala ang kanhi senador nga siya mismo ang complainant sa kaso. Dugang ebidensya, gawas pa nini nakikoordinate na sila sa Office of the Ombudsman aron mabalik ang nasoing complaint sa DOJ aron pagatun-an. Sumala pa sa kalihim, nag-issue siya og Department Circular number 20 nga nagmando sa mga prosekutor nga pagatun-an ang kaso ay kini ihatag sa ubang opisina bisan pa man nga adunay prorogatibo og independensya ang National Prosecution Service. Gipahinumduman gihapon sa kalihim nga siya gihapon ang head sa DOJ. Una nini nagreklamong gipasaka ni Trillanes, giakusahan niya sila si kanhi Presidente Rodrigo Duterte og Senador Go, amahan og half brother ni Go sa graft og plunder nga nagsugod sa sumalapay maanumalyang 6.6 bilyones pesos nga kantidad sa kontrata o proyekto sa DPWH sa dili kwalipikadong construction companies nga nakabase sa Davao City. Naobserbahan sa Department of Information and Communication Technology nga kalit nga nakunhuran ang tech scam human gipaundang ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang tanang Philippine Offshore Gaming Operators POGO sa nasod. Sumala pa kang DICT Secretary Ivan Janoy, posibleng adunay kalabutan ang mga kompanya sa Pogo sa tech scams, kasagaran sa mga tech scam o messages nga gipadala pinaagi sa SMS ang adunay tanyag nga piking trabaho aron makapang scam o makakuha og bugti nga kwarta. Nahimong nikuyanap gihapon ang naasoing tech scam modus, luyo sa nahimo ng balaod ang SIM registration. Samtang malaumon usab ang DICT nga suportahan sila sa mga magbabalaod aron makahupot og dugang tools o resources aron magukod ang mga criminal syndicate, ingon man aron mapahapsay pa ang ilang cyber defense capabilities. Gikataho sa Bureau of Plant Industry ang paghinay sa rice import sa nasod luyo sa hingpit nga implementasyon sa Executive Order number 62 nga nagpaubos sa gisingil nga taripa sa mga giangkat nga bugas. Base sa datos sa Bureau of Plant Industry, mokabat lamang sa 56,073 ka metriko tonelada ang giangkat nga bugas sa mga traders hangtod niadtong tunga-tunga sa bahin sa Hulyo. Kini ang giangkat pinagi sa 15% ka taripa. Kini mao ang pinakaubos kung ikumpara sa average sa monthly import arrival gikan sa Enero hangtod sa Hunyo nga 400,000 metriko tonelada. Pagpatinaw pa ni Department of Agriculture Assistant Secretary o spokesman Arnel Demisa, mamahimong padayon pa gihapong ipagawas sa mga importer ang ilang stock nga kanhi gipalit sa taripang 35%. Mahimong ginahimo na kini sa dili pa makasulod ang bugas nga paliton sa mas ubos nga taripa. Gilauman usab nga mutaas ang bulto sa bugas nga mosulod sa Pilipinas karong bulan sa Agosto sa mga mosunod nga bulan og posibleng magdala kini og dakong epekto sa retail price sa bugas sa merkado. O karon sa balita sa gawas sa nasod, usa ka korte sa nasod sa Russia ang nagsentensya sa usa ka US journalist og 16 ka tuig nga pagkapriso tungod sa kaso nga espionage. Sumala pa sa prosecution nga angay nga mapriso ang naasoing journalist og 18 ka tuig apan nagdesisyon ang korte nga 16 ka tuig lamang ang ihatag nga sentensya nga alang kaniya. Mainumduman nga ang naasoing journalist
na bilanggo na kaniadtong Marso sa tuig 2023 human nga giakusahan siya nga Federal Security Service sa Russia nga nagtigom og mga sekreto sa estado mahitungod sa relasyon sa militar og industriya. Apan kini nga akusasyon gilimod sa nasong journalist tungod kay trabaho lamang niya ang pagkuha og mga balita. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gipahigayon ay kaduhang Regional International Religious Freedom Asia Summit sa Tokyo, Japan. Diin nagapamahayag ang mga Kristohanon mahitungod sa mga balitang adunay kalabutan sa Kristohanong pagpanglutos. Ang naasong event gitambungan sa kapin 150 ka mga katawhan gikan sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Kini nga summit nagpamahayag sa nahitabo nga pagpanglutos ngadto sa ubang mga kanasuran sa Asya. Sa taho nga nahimo sa summit, 4 sa 5 ka mga Kristohanon sa Asya ang kasamtangang nakasinati og pagpanglutos tungod sa pagtuo sa buhi nga Dios. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang hanging habagat padayon makaapektar sa Luzon, Visayas ug Mindanao, ang Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, Palawan, Basilan, Mindanao, Metro Manila ug ubang bahin sa nasod nga Pilipino makasinati og manag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan, epekto sa hanging habagat ug localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnahon ana sa 26 ug ang kainiton mosangko sa 34 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganahan sa alas 5:40 ug mosahop unya sa alas 6:25 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kanitibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong kaisar kabisaya Nonay B magpasalamat og maingon. Maayong buntag, Iligan.